Kana gani magampo ka nga tinud-anay gyud ang imong ampo, dali ra kaayo ka makakonect sa Ginoo. Ug diha nimo ma-feel ang presence kay tungod gipangita gyud nimo ang iyahang presensya. While you are praying, like gusto jud nimo ma-feel iyang presence ba kay gimingaw ka sa iyaha, gusto nimo ma-feel ang iyang love. Ma-feel na nimo pag tinud-anay ang imong pag-ampo. Kay makita na sa Ginoo nga gi-desire jud nimo siya, nga gusto jud nimo siya ma-feel. So, kailangan tinud-anay gud ang atong pag-ampo para dali lang nato ma-feel ang presence ni God ug dali ra kaayo ta magka-connect kay God. Kay kung makakonekta sa Ginoo through prayer, ibig sabihin, madungog dayon sa Ginoo atong mga pag-ampo. Ibig sabihin, dali ra kaayo niya ma-receive ang imuhang pag-ampo ug dali ra pud niya ma-answer ang imong pag-ampo basta naka-connect jud ka kay God. It means nga tinud-anay jud ang imong pag-ampo kay usahay mag-ampo ta binatog na dungog sa Ginoo pero wala dayto kay tungod wala ta naka-focus sa iyaha. Like gusto lang ta mag-pray, like gihimo lang nato siyang routine nga magpray lang ko karon para ganyan pero wala jud nimo gi-desire ang presence ni God, so dili gid na nimo ma-feel pag wala nimo gi-desire ang iyahang presence. Kay makita man gud na sa Ginoo ang atong mga heart. No, kailangan when we are praying to the Lord, kailangan na agyud tay desires no nga makipag-connect kita sa Ginoo para ang atong mga pag-ampo dili mabaliwala sa Ginoo. Kay pag grabe na natong ampo pero ang atong heart di ay dili siya tinuod, dili gyud na maabot sa Ginoo.